Kinsa man daw nagtikaw-tikaw sa sala? Saba man kaayo? Ako daw niliun, be. Uy, hala! Kalimpyo sa among sala! Uy, kinsa yung bayhana? Maudin yung bagong trabahante ni Papa. Nako'y plano. Ay, salamat. Manadyo ko kanilihig. Manilog na pud ko. Dagua, break-biddings nilang mansyon, oy. At ayo. Nagtalikod. Pagkalat-kalat daay ko. Pagbawan jud na ron. Mugawas ko, bi. Pag man ako pamiluan ni Ron, ako din limpyohan ang dining table. Uy, naalagi nag-arrange sa bula. Ay, duhaday di sila. Ako din itumba ang mga bulak na iyang gipang-arrange. Karon, kay nanguman naman ako nag-arrange sa mga bulak. Ako ana ning diligan bi. Magkuha sa kog tubig sa balon. Nilakaw na. Ako nang ipang tumbag. Mubalik na ko sa sulod. Wala dyan silang kabanta. Nasulod na ko sa kwarto. Kumusta ka to ako mga trabahante? Nabuhat ba ka nila ang angan nilang buhaton? Muli na ko din, aron makita na ko ang ilang ipang buhat. Uy, ngano man ako mga bulak nga tumba man eh. Mano nga tumban? Akong tawagon si Lucio. Lucio! Lucio! Uy, Sir Prito man ron. Ngano ka ang nanawag siya? Ako dong duulong bi. Sir Prito, ay mo mga bulak arrange na kayo. Mao gani, arrange na kayo. Tanawa daw. Anong mga tumba man eh? Oh, tanawa. Inani ba pag-arrange? Itumba? Arrange man ako na ganina. Taro nga ka, Renz. Kunya, bubuoy ha. Kaya musulod na ko. Ngano mga tumba man eh? Nga, arrange naman ni kaayo ganina. Waman tayo hangin. Ikasabaan na ang hardinero ni Papa. Ang sunod makasabaan ani ron ang yaya na po. Ano ka itong idako ang tiyok ni senyorito? Hoy! Mayo, Claire, kay namilo ka. O senyorito, kagaman ako panilay kanina, namilo na po ko. Maayo. Uy! Ingon ka nanilhig ka. Katag mo lagi kayo. Ha? Unsay katag senyorito? Tanawa sa mong likod. Hala, anong katag man eh? Oo na limpyo si Muha, Claire. Nagkasabaan na. Mugawas daay ko. Papa, sabaan ni mo oy, kabalong natulog ko. Alangan, Mariana, dili ko mabada na 15 kalata ang salog. Nadi anak si senyorito. Nakasabaan po si Claire. Hala! Kalat bitaw kayong salog, Papa! Katawa laging anak ni senyorito. Huwag siya dyan nagkalat-kalat anak mo. Claire, kung sa'y sigig tagaw to ni Moria, limpyuhin na lang salog.